Giagni sa Mindanao Development Authority ang mga patigayon sa Davao Region nga mamahimong halal certified, ilabi pa nga nagkadaghan ang mga turista sa riyon. Sumala sa Minda, ang halal dili lamang alang sa Muslim market. Ano yung report ni John D. Esteban? Dinhi sa Davao City ipahigayon ang Philippine Halal Tourism Trade Expo karong Hunyo. Tumong niini nga mas ma-develop pa ang halal tourism industry. Sa mong event, ipakita ang halal certified nga mga produkto o serbisyo ngadto sa nagkalain-laing lokal o international companies. Sa tumong nga mas mapadaghan pa ang halal certified o halal friendly nga patigayon. Oportunidad usab kini aron moagni og dugang investment. Sumala ni Marilu Ampuan, ang president sa Philippine Halal Trade and Tourism Advocacy, nga ang halal dili lang alang sa mga Muslim. Halal came from Arabic word meaning lawful, permissible, allowable. So lahat po ng bagay, tangible, intangible na pleasant po sa mata ng Diyos na tayo mismo ang magbe-benefit. Hindi po siya para lang sa Muslim. Hindi po siya para lang sa pagkain, but for all mankind. It's more healthier, it's more compliance, so malinis po yung serving ng pagkain. Yun po ang mensahe when it comes to halal na Muslim and non-Muslim must be part of this halal ecosystem. Sa mong event, nagigalayon usab sila sa nagkaraiyang tulungaan aron mas maedukar ang mga kabataan kabahin sa halal. Sa Davao City, nagkarako matud pa ang international market sa halal. Ilabi pa nga nagkadaghan ang mga turista o bisita gikan sa managlahing lugar dungan sab sa nagkadaghang international direct flights sa syudad. Tumataas na po yung flights natin, tourists coming from Qatar, although this flight is via Cebu, Davao, then Qatar. So, iti-take advantage po natin yung opportunities to have this market on board. John D. Esteban, 1 Mindanao.